Nya, uban pod nga, daghan kay tagtuo-tuo, naghimo taglaing dalan. Kung dunay kasal, di pasudlon sa balay, magdatog baso ang lula, nga naay tubig, o nya naay sudlay, sudlayon ang bride. Kuhaon ang kuto kuyama lusad o kato. Nya kutawon, wow, lamian nga Diyos. Nya human ang bana na pod kuhaon ang kuto kuyaman kaspa lusa. O nya isagol, talagsaon siya nga Diyos nga putahe. Nga wa ni makita sa laing kalibutan, no? Og ipaninom sa duha ang ilang kuto kuyaman lusa kaspa. Okay, psoriasis bitaw. Kay para kuno ang ilang sudlayon, para ang ilang relasyon piskay. Tinoo dili. Naghantang, naghimo taglaing dalan. Kung magkadungan ang magsuon nga mo decide anang tuiga nga magpakasal. Say tawagan na. Dili pwede kay sukob. Nasa man ang mas wedding day? Dungan man dyan na. Kanya kung nunay patay dito spikas, imong igaagaw, nagdungag kamatay, di ka pwede mo adto dito. Kaya dili maayo. Oh. Unya, kinahanglan putlon ang rosaryohan na ginunitan sa minatay. Unya, di pwede magharos o kamunggay kung dunay minatay. Kaya nga no, maharos kuno tantanan, murag kamunggay. Daghan ka ay tagtuo-tuo. Kung sa gisultis Ginoo niya na, Mateos 15:9, kawang ang inyong pagsimba kanako. Kung sa to? Sa ato pakusog din sila manimba. Okay? Oh, mga CWL, sabi ni mga CWL, Katolikong way lingaw, naarasod sa simbahan. Apan daghan kaayog tuo-tuo. Naa dinhi karon daghag mga habak. Dito sa Masbate dunay mother butler dito, nagbakos og habak. Mga grapa sa lana gikas albularyo. Mother butler, ingon kung paris-paris, naaday ka ana, sister. Kopay, mother butler nga sik alagad sa siman. Nga naman, naatay laing dalan. Si Kristo lang ang dalan. Ayaw na pag-create og lain pang dalan. Amen? Daghan ka na to karon. Nya? Waduol pa og mga saman. Albularyo. Tinoo dili. Muna'y daghan karon. Abi ninyo kung dunay kaliwat og albularyo dinhi, dunay albularyo nga nitambong dinhi, muluhod ko sa imong atumangan, maluoy ka sa imong kaliwatan, isurrender ka ng imong gahom og ayaw na gamita. Kay dili na gahom gikan sa Ginoo. Amen? Suko kay na kung albularyo tibuok kalibutan. Ganong hilabtano ng pariana, judgmental ng pariana. Gisong ko sa lain-laing grupo sa albularyo dito sa akong office, dito sa akong parokya, Father Darwin, hunong anay mong wali! Nganong imo man mingyapin sa imong wali? Doon ay mga albularyo karon nga nagpa-eskwil mga pare. Uy. Dunay mga albularyo karon nga dunay mga kapilya, dunay debosyon sa mahal na birhen, dunay debosyon sa specific ka mga santos, unang mga adto mo dito. Tinoo dili. Maghimo sila mga habak, maghimo sila orasyon, o nagtuo sila, nagigamit sila sa Ginoo. O nang dunay sa albularyo ni adto nako dito ingon siya, ikaw paria ka, judgmental kang paria ka. Kadaghan akong gitabangan nga mga pobre nga ibalibaran sa doktor. O niya, dautan day ng magdebosyon. O kay bawo Father, katikista ko. Among albularyo, katikista. Kay mga albularyo, mga kaigsunan, deboto, katoliko. Tinoo dili. O sa initabo, mga igsunan sa mga albularyo, ikasabaan in taong ko ni nanay, nag-una pa ko ni mo sa duyan paria ka. Kibaw ka nga akong patron si San Vicente Ferrer. Isa ko di mailad na. Pakita pa ko niya San Vicente Ferrer. O na, nga ni. Karaan pa jud nga San Vicente Ferrer. Ya sige pa kong simba, Father. Ya iya na siya wa.
Yama ra kang pariya ka. Judgmental kang samtang nagtuko wa siya ma-convince sa Catechism of the Catholic Church. Kay ba mo? Ako sa gignan, nay. Kanus ama ka nagsugod sa pagpanambal. Ang imong pagkakatikista iya sa Dios. Ang imong devotion ni San Vicente Ferrer iya sa Dios. Ang imong pagsimba iya sa Dios. Ang imong pagrosaryo kay devoto lagi ning mga albularyo. Iya sa Dios. Nay, sulti ko, kanus aka ni sugod sa pagpanambal. Diin gikan ang imong pagpanambal. Ingon siya, sa dihang hapit ang mamatay si Lula, kapag giitang albularyo sa mong lugar, iyang gipasa sa ako ah. Mautoy iya siyawa, nay. Kinsa may nakadawat karog pasa? Pasa, Lord. Ipasa, Lord. Porque kung Lord re ipasa. Apil usab, maunay iya sa yawa, nay, kay di siya mamatay kung dili mapasa. Ya si nanay kini man convince ako ni uli si nanay sa ilaha, pag uli niya sa ilaha akong ginan, nay imna ng holy and exercise oil, kaya nagpa-bless man siyag oil. Kasi naitabo mga kiksunan, iyang giinom ang holy and exercise oil, pag inom niya ang mga demonyo sud siyang lawas kay si nanay walking possessed. Unsa si nanay? Nisud gihapon sa sinaguga. Nisud sa simbahan. Katikista siya. Nagtudlo siya sa mga bata. Pero si nanay, walking possessed. Imagine ka, nisud sa sinaguga. Sa initabo mga kaigsunan, ang mga demonyo nga nasa lawas ni nanay ni chat nako. Kay mga yawa, upgraded na po sila. Nigamit na sila messenger, cellphone, tinod. Ningon na mga yawa, din ako, alas 12 nga to sa alas 3, mo na demonic hour. Ningon na mga yawa nako, Darwin, ayaw na may hilabti. Amo na ang ilang kaliwatan. Di ba nini ha? Kung doon na may kaliwatan nga orasyonan, anting-antingan, di madutlag bala, di madutlag kutsilyo, dili madutlan og bisan unsa. Ningon nagiyawa ninyo, mo kaliwatan. Ila ang amo kaliwatan. Una matinga mo, gubot inyong pamilya, sikak simba. Kay wa ninyo ma-renounce ang inyong lolo nga dunay gahom. Nasabtan? Umingon pa dyan mga yawa nako, Darwin, amot na ang ilang kaliwatan. Og basag din nami, maluoy ka namo. Mani, damantay ka, nagpakiluoy ang yawa. Unsa may imong tuyo ka namo, Jesus nga Nazaret nun. Mianhi ka baron paglaglag ka namo. Nakaila ako nga ikaw, ang bala ang sinugo sa Diyos. Ibaw mo mga sila, Darwin, ayaw nagbalik sa among parokya. Nga naman, ang pari, in persona Christi. Mahadlok. Nagstorya mi ni Father Robert kaganina, doon na sila i-rescue dito sa hospital dapit sa Bayugan. Padre, no? Si Father Dennis Badik, ang Paris Priest, akong classmate, si Father Jongjong Radasa. Kaya doon naman kuno'y bata noon dito nga, babae. Padre, babae. Estudyante, nga mulutaw na. Nga si Padre, kaya nakakita mo ni, na isog na kayo. Pag abot ni Father Dennis dito, nakaila dayon ang demonyo. Nyanong ni ay Muna sign nga possess ang bata. Ya taga-bukid man to kay naman sintro si Father Dines. So what to kaila? Among bata. Nganong ngit-ngit ba ya kay gabi na? Way pag-abot ni Father Dines, na-rescue sila dito kay naka-confident man kay mga pari diri karon. Yan naman nakatok na ko sa mga pari. Muna mga yawa ron ni kurog na. Sa ibutang diri sa ebanghelyo, mo na ebanghelyo karon ha. Akong ibasa mo ning ebanghelyo na to karon. Apan gibadlong ni Jesus ang yawa, hilom o gula ninang tawhana, gipakurog sa yawa ang tao, misinggit sa kusog. Mukirig, musinggit, mo na experience ni Father Robert. Gipriran nila, puli-puli sila, human ni Father Dennis, puli na po si Father Robert, o singgit yun, nya gigunitan, adong na mulutaw, wato guniti, mulutaw dito,
Unya after 1 hour nga prayer, sa duha na to kapari, Father Dennis, Father Robert, nituo nila ang yawa. Nga naman, en persona, Kriste, ang tanang kaparian. Amen? Itong pakpakan ang Ginoo. Si